Nani amo purman o nagyaw-yaw. Ay kini ray purman nga mao mag-lead sa pala. Pasabot gid nga buutan gid kayo. Gutom naman. Wala. Nalen, gutom na kayo nalen. Gatin jis mangkapin ba yun? Jis ko rin man. Kalau sisi media dun. Ingat apa na? Ayo undang. Volta nya. Ayo undang. Namo ni bata nga tighuwad na mo diri oh. Butan kayo kay mo banak si tighuwad. Pila ng tighuwad oh. Oh, tighuwad. Tighuwad oh. Mani buutan gid kay nga bata kay putabang gyud kung sa trabaho. Wala gyud sa eskwela. Wala sa eskwela kay magdira tighuwad og lapok dire. Pero mapuno ni mao ni among punon oh. Wow, na dahil kayo among kapilya. Kay amo namang gi-repair. Pahina time. Pahina. Butangan na sa bako ang ako nga dump truck. Oh. Asa na sa dump truck ang kuano? Ako may dump truck rong panahon na. Sa day na bang. Madam, hinahinay lang madam ay tagurhaa kay madalig human. Abte kayo mga ano pahina, apaspas kayo mo kargada. Gitaguan ng sako. Hindi mo undang og gitaguan ng sako. Relax lang, madam. Oh, ito kaya ako sa ring weldingon ang pala Ay. sa ano? Kay guba. Hala, Kapit na puton. naunsa man ang pala nga imuha man ng gitaro. Imo man ginang postdak tingali kay aron maguba aron di na kakapahina. Makapahaway po ko. Welding dire daloy. Na, Bot na ba? Dito. dako na kay napahak na mo. Oy napahak nga kuan. Nay, ako'y kanan nila. Lapok ha? Oh sige oh. To ay bagol ay sudli. May batang buutan oh, siya na pud kuno. Sud. Sud sa planggana. Ano mong bata diri nga buutan kaayo. Tabang gyud. Luag-luag na among napahak diri oh. Okay. Mo ni among pahakonon kay para itambak dito sa gisumpay sa kapilya. Among berhen diri. Diri siya nahimutang. Si Mama Mary. Among panpanan diri kay aron nga madako-dako amo ang kapilya. Karon nga panahon sa tigsimba o kuan, pista daghan na masulod nga tawo. Daghan makalingkod. Puno na. Oh, mo ni among bakho. Oh, gadaog pud siya oh. Buutan kay nga bata. Mag-relax ami gamay relax kay murag na nahurot na gyud ang among kusog og kinuan ba pinasupaso. Das lapok. Library dito. Bye bye. Thank you for watching.